Pag-ampo alang sa matag pamilya. Ginoong Dios, daghang panghitabo ang kalibutan karon. Daghang mga katalagman, disgrasya, sunog, linog, baha, sa lain-laing dapit dinhi sa among dakbayan, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Halangdong Dios, akong gitugyan kanimo, ang tibuok kong banay, nang hinaot ako sa makanunayon mong presensya sa among kinabuhi. Pasaylua kami kung nakalapas kami kanimo sa pagbuhat sa dili angay buhaton ug sa wala pagbuhat sa tanan takas nga imong gisalig kanamo. Pasaylua kami amahan. Hinahot nga ang tanang pamilya sa kalibutan makabaton sa kahayag ug pagpanalipod gikan kanimo sa tanang takna. Hinaot usab nga hatagan mo kami og igong kaalam ug giya sa pagpili ug pagbuhat sa angayng buhaton sa tamang panahon ug sa tamang pamaagi. Palihog, bendisyon ni ang matag panimalay, ang matag miyembro niini, bisan pa ang uban nga aduna sa laing dapit. Hinaot, ubanan mo sila kanunay. Ipadala ang imong mga arkanghel nga mag-uban og panalipod sa tanan. Kung asa man moadto sa matag adlaw, sa balay man o sa laing lugar. Amahan, panalipday kami. Ayaw kami itugyan sa kadaot. Daghang salamat Ginoo sa pagdugog ning pag-ampo ug daghang salamat sa tanang grasyang nadawat. Amen.